nagkinahanglan kag kahayag nga may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Jinjin, 28 anyos. Nagpuyo sa San Remigio ug kasamtangang nagpuyo karon sa syudad. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Moadto kag Cebu? O ma, Pero nak, may kay kaila dito. ma, ay kabalakan ako. Good, dako naman ko. Kaya naman ako ang akong kaugalingon. Sigurado ka? O lagi ma. Panahon na sad nga ako mobawas ninyong papa. Jinjin anak. Naamang ko'y nakita nga daghang job posting dito. Ato lang ko dito mga pagtrabaho sa Cebu, ma. Nahala, sige. Pag-amping dito ha. Panawag ba yung damo din eh. Oh, ma. Linya lang da, miss. Mo ni linya para sa interview. Murag, mo na last na linya ay. Salamat, miss. O, isa pa yan. Maayo ang tagmadawat ko eh. Gabiing dako na. Miss, Oh. nang-apply po ka din eh? Oo. Oh, sir. Naguhat lang ko sa resulta. Ay, parehas na ito eh. Doon ako di si Gwen. Ayaw lang pag-share na ko eh. Gwen na lang. Manay kasagaran itawag sa ako mga friends na ako. Sige. Sige, Gwen. Oh, salamat ha. Ikaw, ano siya pangani mo? Jinjin. Ay, Jen. Amiga na ta ha? Sige ba? Ay, salamat in taon, oy. Parehas ng duha nga nakapasar. Lagi. Nalipay kaayo ko, Gwen. Ako sad, ho? Today, asa magkampauli ron? Ang tinuod, pabitaw ko kay Bao. First time ni nako dinhi sa Cebu. O pag-abot Mhm. gid ako dinhi, nangita din kog trabaho. Ay, mao ba? Adto lang kakasa akong yabangan. Naman ko'y bakanting kwarto dito. Ha? Ayaw kabala ka, uy. Dili ko daw tang tao. Dili siya ti kahilabtan, no? Kaya parehas na nga babae. Ikaw, Gwen. Gabi naman kung kaayo, good. Tingali kung siya niya mahitabo ni mo nga. Wa man di ay kay kaila din, hi. Kuan, may mo ra? Okay ra nimo? Okay ra lagi. Konsensya pa na ako kung si Bako doon ay daw ta mahitabo ni mo. Kay kita mo ilas ka nagkuyog. Sige, Gwen. Wow. Salamat. O sa kay maayo kung anhin na lang ka na ako. Mag-usa na lang ta og boarding house ba? O nya, mag-share na lang ta sa bill aron nga kuan. Dili kayo bugat na ako ba? Nya, dili sa kay bugat nimo. Okay ra nimo? Oy, okay ra kayo, oy. Kana pa makasave ko. Nya, di naman sa ka problema kay gamay naman lang ka og kanang gikinahanglan nga paliton nga mga butang dinhi kay halos naa naman tanan dinhi. Pagamito naman ti kanining ako mga butang nga napalit na ako. Sige, Gwen. Okay ra pud nako.
Salamat kaayo ha. May isa pa yan. Wala, gabiin naman di ay. Ay, salamat in taon. Kalami sa akong tuog. Pait yun ni, ay, basta graveyard shift kay mabali na. Ang buntag, may gabi eh. Unya ang gabi din ni, may buntag na to. Gawas ko din sa kwarto. Mangita og kaon. Gutom naman. Hi, miss. Hi, Day. Hi, Jen. Mata na, Deka? Oh, Gwen. Kaon na. Nagluto ko og panihapon. Nagiapilan na natin ka. Uya, inig human, magtagay ta. Ako na ining mga friends, oy. Ako mga friends, ay laki buong, ha? Yun, ano gini din, basta Saturday night. Magtagay mi din, Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Nasyak gid ko sa dihang niingon ang kauban akong bayot nga every Saturday night magtagay kuno sila sa boarding house. Paguna, abi na ko binuang ra. Pero kadugayan, kada Sabado naman jud di ay. Ug ang nakapait kay dili ko makabalibad kay makainom man ko og apil. Og dito ko nakaton og sugod og inom. Unya, Kumusta naman ka diha? okay ra ma. Ay, today ma. Ako nang napada ang kwarta para puno-puno ninyo sa gasto diha. Salamat na ka. Oy, sa payan, ma. Na? Naunsa ka? Mura man kag hubog na kainom ka? Ha? Wa, ma, Oo, lagi. Ay pag inom-inom diha ha. Ubay ka maanad, ana. Ma, ay kabala ka. Sige na, pag-amping diha. Kay napakoy buhaton dire. Okay, sige, ma. Amping sad mo diha. Dili ka mo ba na mo ron? Ay, pas lang sa ko, Gwen. Straight naman ko ang atong inom rong nangaging simana. Sige, Day, nala. Ikaw na lang yung bahala din sa boarding house, ha? O sige, may sa payan, day. La, ngano maning akong naong, uy. Mura mag naminod. Masahian ko ni Be. Diyan nga latas trabahoan na. Maglakaw na lang ta. Taas pa mang oras. Dili bitaw kay nalayo ang atong trabahoan gikan din sa atong gipuy-an. Siya man, humala ka di, ha? Oo, human ako, day. Okay, tana. Dili man gid ko hilig og inom, Gwen. Maong dili kay kumuban ninyo. Mao di ay. Pero, mo naman lagi ka kung naatas bay. Oo. Kay maikog man sad ko nga mo balibad. Respeto na lang pud sa imong mga friends. Ay, Uy, hay! Diyos ko! Galo ka? naunsa man ko, uy. Kalikalit man lang ko Chichi? kalupog. Okay na ka? Okay ra. Sige, padayon tag paglakaw kay tingalit malit ta. Nga naman uy. Dili man ko makatug. Lami man kaayong... Ay. Maminaw lang ko music, be. Ran makatug ko. Ay. Ay. Maayo gani kinakatug ra ko. Lano, bago pagani kong nakamata. Murasad ko kapoy akong lawas. Mangita og lingaw ron kay day off na ako. Mabarog na ko, be, para pasingot sa gabi.
aray! Agay, sakit man akong tuhod. Agay, nga naman ni. Um, dili man ko makabarog. Ay, salamat, Day Gwen. Way sa pa yan, oy. Kining, waka kay iron deficiency? Ha? Pa-check up ko no, yads. Libre na bitaw sa atong kumpanya. Sa tinuod lang, dalawan gyud kog doktor, maong dili ko gusto nga magpa-check up. Kay basin ingnon ko nga naagid ko'y sakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ngano man ni? Nakabantay kong sukad lang nga nakat-on kog inom og mga makahubog. Dinhi naman ni nang gawas ang ako mga gipamati. Tungod ka ni sa mga alcohol drinks nga akong giinom. Ikaduhang pangutana. Usahay, maminhod akong naong, ingon man ang akong tiil, bisan kung naghigda lang ko. Unsa ba hinungdan ani? Kuwang lang ka kog vitamin sa akong lawas, mong permi kong maminhod. Ikatulong pangutana. Ngano man sad nga bisan og bago pa kong mata, pero murag kapoy man gihapon ang akong lawas. Usahay sad, dili ko makasabot, nganong lami kaayo ikilaw og ice. Normal ra ka ni? Ikaupat og katapusang pangutana. Dunay higayon nga malupog ko, pero kung ipahuway lang nako kadiyot, maulian ra masadayon siya inigtaod-taod. Posible ka na ako'y iron deficiency? Kung do naman, sa kaliwat ba ni o sa akong lifestyle? Unsa may angay kong likayan o unsa mga pagkauna ang kinahanglan akong kaunon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jinjin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako matambag sa inyong mga medical problems, psychological, emotional, behavioral, ug mga drug-related nga mga problema. Kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede nyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o direktamente ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga worrying is like paying a debt you don't owe. Kano gud ta magsita ginuktok aning mga problema nga labi nag mga problema sa bang tao. Ayaw na lang po nung balingan ng mga problema sa mga parinte, oy. Pwede na kang mutabang pero let them solve their problem. You cannot give something which you don't have. Kaya taga mangitag yung kag oras para mutabang ni hasta ikaw di na kay wala kay oras para si mong kugalingon. Di na maayo ay. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si kinsa ba to? Si Jinjin, no? 28 years old, nagpuyo sa San Remigio. Pero sa pagkakaroon niya siya sa dakbayan sa Sugbo. Punto medikal ang problema ni Jinjin, no? Sumasa na bati na to ganyan sa drama. Kisa may mataga San Remigio akong kailam. Maragwa man siguro. Ako din pasalamatan ng mga Sisters Chicharon. Alamat kay ma'am sa inyong pakapin. Diya sa Bulinawan, Karkar, Cebu. Dami kayong chicharon, no? So ganahan mo mukaon og nindot nga chicharon, no? Diha sa Sisters o the Sisters Special Chicharon da sa Bulinawan, Karkar. So the same is true to Abit og Midger Blanco diha sa Ginhulngan og ni Jaime Serupil sa Ginhulngan City. Gikan kini ni akong kauban diri sa Binji Tanggihan, no? Yan ang gipa ug mga taga Inupakan Liti, no? Mga Didasi ug mga Rubli family, si Tony ug si Uloy. Musta naman ug mga taga Pilar Bohol, no? Trixie Claire Baay Balili, mayong pagpaminaw. O mga taga Kabadyangan, pero may gunan akong i-greet ng mga persilingan ni Brad Pipi Paradyang, no? Si Freddy ug Duming Kabatingan, Norma Paradyang, yung mga mama ni Honorable Councilor Tracy Tan. Okay, mga taga San Fernando, Cebu, mga taga Lantawan,
Musta naman dito nga kung nakaila da sa lawa lantawan. Mga tagalawaan uno, Talisay City, mga Baraga family, mayong pagpaminaw. Okay, so di na lang na ako po nadaghanon kay mawaan ako yung oras sa pagtambag din problema ni Kuan. Isa na to, GC. Punto medical ang problema ni GC. GC? Sorry. Jinjin, Jinjin. Jinjin. Nung unang pangutana ni Jinjin. Nga naman ni, makabantay kong sukad lang nga nakat-on kog inom og mga makahubog. Dinhi naman nim nang gawas akong mga gipamati. Tungod kaha ni sa mga alcohol drinks nga akong giinom. Bata pa man is GC. Unsa may makuha nimo kung moinom kag alcoholic drink? Binagdaghan kayo kada adlaw gyud ka murag mahilo ang imong atay. So mao biton ng uban nga moinom og mga alcoholic, mo take ni sila mga protection nga mga vitamins, B-complex, ay mga ipang commercialize diha nga protection sa atay kaya na manggod na ma-process o makakuan inunta kung sa makina pa ma-purify masala ang alcoholic na sa atong lawas sa atay mo nang kanang uban nga permi yung magkuan na Jinjin no perming mag inom og alcoholic drinks mag-develop ni sila fatty liver mo progress nga to sa liver cirrhosis simbako lang mo gabi gyud kayo liver kanang mga hepatoma no grabe na gikay na maobserbahan niyo nga mudako ang tiyan mag-ascites is a medical term which means presence of fluid in the abdominal area mayelo ang kalimutaw mayelo ang panit so mga tilimad-on nga nanakay sakit sa atay no kaduhang concern usahay maminhod ang akong naong ingon man ang akong tiil bisan kung maghigda lang ko. Unsa may hinungdan ani, kulang lang ka kog vitamin sa lawas, maong pirmi kong maminhod. Posible. Other than that, kulang ka og exercise. Kinahanglan kita may exercise, flex diri. Bago lang gani ko, nagkat ko na ko aning pickle, sprinkle ball. Sa matingan na to, gidulaan ako kay di na mo ko makadagan sa lawn tennis, maghinay na gyud akong panuhod. Sprinkle ball. Tingan na to. Nagpatutor ko. Ay, bayapod. Makatabang sa imong mga joints nga move, no? Kaya kinibog nga itong mga muscles, kinanglan po ni siyang gamiton. Otherwise, natay gitawag og muscle atrophy due to misuse or no use. Kinanglan nga imo sa gining gamiton imong atong mga muscles sa tiil, kamot, sa baba, tanang parte sa lawas. Para nga makuha ni siya. Dili mag-atrophy, dili mo gamay, wa nay gamit, no? So mo na ang kwan boy. You take also supplementary vitamins, okay? Sunod nga pangutana, ngano man sad nga bisan bag-o pa kong mata pero murag kapoy man gihapon na kong lawas. Usahay sa dili ko makasabot nganong lami kaayo ikilaw og ice. Normal ba ka ni? Okay ra man sa nang ice kung init kayo pero ako ika-advise nga before you go to bed, you avoid mga bugnaw. Kay maka negative ang effect sa atong lawas aning mga bugnaw-bugnaw. I rather suggest nga before going to bed mo inom kag lukewarm water, something hot kay para nga dili mabarahan ang daloy sa dugo sa atong mga blood vessels, no? O kining ingon nimo nga kapoy tungod ni kay siguro po kay mo lagi na exercise, no? Kapoy ba po na musikal lingkod. Atong lawas man gud kinahanglan ni siyang kuan gamiton para nga mugawas ang atong endogenous opiates na ako na mo din na endogenous opiates no nga naa sa atong lawas ma-activated ni siya if we do exercise. Malugi ko mo sa mag-exercise sakto-sakto lang ayon lang sa extraneous kayo nga mo-collapse na ka. Okay, ikaw pa to katapos sa pungunta na dunay higayon nga malupog ko pero kung ipahaway lang nako kadiyot maulian naman sa dayon siya inig taon-taon. Posible ka nga iron deficiency? Well, posible. No, not only iron deficiency, but also other vitamins and minerals sa imong lawas. Kaliwa tuno nila unsa mga angay likayan, likaye ang mga high sugar and high calorie nga mga pagkaon. Kay basin pug taas ang imong blood sugar, kinahanglan balikayan nimo ang mga fatty, salty foods,
maintain good blood pressure ug kining mga rich in vitamins ng mga green leafy vegetables and fruits, no? Vitamin C, B complex, vitamin D, magpainit po ka kay kanang init sa adlaw na sa vitamin D nga essential po sa normal functioning sa atong lawas, no? Kining mga vitamins makuha mo gud sa atong pagkaon. So not necessarily nga palit gyud tas butika kay mahal-mahal ba po ning uban, no? So kung katong naay budget, you can take the ready-made na nga mga vitamins. Alright, so hinaot nakasabot ka sa akong gi-explicar nimo Jinjen nung ngadto sa libuan millions nga naminaw sa tong problema or rather programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan nga may mutambag sa mga legal problem. Hasta la vista until the next time from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Monison Wide Tatakaraman. Daghang salamat o maayo.